alang ni sa na nag-request o ang uluhan ni Lagkaw. Dito sa atong Lagkaw, ako misusi, ako miduaw, wa pagyudjutay na daot, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko og naguba na, unya natunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang Lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumbata. Dili na ko higalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Dito sa atong Lagkaw, ako misusi, ako miduaw, wa pagyudjutay na daot, bisan sa dugay ng mga adlaw. Abi ko og naguba na, unya natunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang Lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumbata. Dili na ko higalimtan kadtong himayang atong gisawan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Daghang salamat.